Okay, so May 1, nakalimot day ko og vlog for April, no. Anyway, quick update lang ni. So dire nagbutang nako og outdoor light. And then natay sockets dire. Then magpadagan ko og string lights at some point. Sugod sa tubangan. Okay. So daghan kay kog nawad ang or nawalang seedlings kay nibalik ug bugnaw ang panahon. Anyway, I'll discuss. Isulti na nako niya. So dire sa tubangan, tulips lang ang atong ipantanom, no. Last year sunflowers ni. Siguro sa gulan sad na akong mga summer flowers, ba di pa ko sure kung sa itanom. Dire old barbecue, butangan lang natog mga hanging plants. Napay clutter kay mga sagbot ako ra nang hinay-hinayag labay. Gihimo na akong compost din. Mga talong ni gihangin na pud, pero sa sulod ni siya ako nang isulod kada gabi kay bugnaw pa. Yeah, kani mga sunflowers, ang hydrangea na matay na frost na bugnawan sad kani siya abi na ako dili na niya mabuhi. So asparagus actually na panahon lang nato mabuhi pag ginabat. Awas lang napasagdan sa pagkakaroon. Miss bitaw niya kay medyo dry. So mo ni ang pea shoots. Sugod nagkata yung ang katong upat sa likod peas. Amo na mamunga. Kani dire gi anam-anam na rin na mag-harvest. So rin ay background sa silingan na ano, kuan. Kani power tools na siya gitrabaho. Dire kani parsley na siya. Yeah, mga wild rocket. Ang agbati na ako namatay sad kay tugnaw pa, nagsidlin ako balik. Ani. So natay nasturtium, natay marigold, kani string beans ni, hopefully mabuhi. Kay murag bugnaw pa pud ako nang gitanom. Tanaw lang kani mga patatas. Kani mga cabbage, beetroot, carrots, and then parsnips. So nanatay pak choy na pwede nang harvestan og dahon or tawtangon tanan. Naka-harvest na pud tagkatulo sa ato mga lettuce, mga dahon sa lang. Dire kani siya Chinese cabbage ni siya. So hopefully okay ang result. Kale, Chinese cabbage, nya pa kayo tanom dire dapita. Ay mga sili dito na seedlings. Kana sobra ng pea shoots amot sa na ako. Ang mais, unfortunately ang mais dili maayo ang tubo kay nabugnawan sad na frost. Sayo na ako natanom sa gawas kay wala na space sa sulod. Pero nagbutang na sad kog mga liso sa tapadana. So di gid na siya mo-survive. Mupuli ra tong mga liso. Og dire gitabunan pa na ako kay bugnaw pa pod, pero mga kamatis ug okra dito sa tumoy
sayo po na ako nabalhin kay wala na lugar sa sulod, so ambot lang kag mabuhi pa na siya. Dere natay courgette, dere muning akong squash, pero doon ako magsidling kog balik kay murag dili maayo resulta. Okay, mao sa to. Siguro sa end of May nindot na nitan-aon dere. Kato sa lay update karon. Sunod na pod.